Kabalo ba ang mga followers nimo nga inyo na SeaWorld? Oh, sa chit-chat lang na ninyo nabalaan. Nga ilahan ang SeaWorld sa pantok. Basig na pa ko'y kailangan mabalaan, James. Yan na. Unya, ihatag na ko itong treadmill sa mga. Huy! Seryoso ka? Yung mga treadmill. May na naman ko history sa Bupakod. Na sa una na plane crash, may ana. Landing. Ha? Oh, sakat mo sa Davao ba? Pangutana nila, James, single ba daw ka karon or nakayuyab? Kajut lang ha, bag-o na to ipadayon ang kining episode. Gusto lang nako magpasalamat sa tanang miapil sa tuang chit-chat jingle contest. Dili gyud lalim ang pagpili, hilabi na ang pagsala sa tuang top 5. Mao nang congratulations gihapon sa inyong tanan nga miapil sa tuang pa-contest. Pero isa lang gyud ang pwede nato pilion. Mao na nga congratulations sa nakadaog sa atoang chit-chat jingle contest og aniya na atoan ang gamiton sa kining episode ang official jingle sa programa sa mga Bisaya. Congratulations! Chit-chat Anthony, programa para sa tanang Bisaya. Chit-chat Anthony, inspiring, entertaining talk show sa mga pista. Adik na, uban pa, Chit-chat Anthony. Mayong bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Aniyata karon sa Tagum City aron makahimamat dinhi sa programa sa mga Bisaya sa Chit-chat Anthony ang gapakilig sa daghan kay mga kababaihan karon sa Facebook. Sikat ni siya sa TikTok with more than 1 million followers. Pero karon mas ni kusog siya dinhi sa Facebook, especially nga nagbinisaya na siya sa iyang mga contents. Hilig ni mo kaon. Ambot lang og pakaonon ta niya karon sa sulod sila ang balay sa ilahang mansyon. Makasulod na gyud ta. Ipailelen ako sa inyo ha. Hilig magluto, hilig mo kaon, singer, artist, daghan. Daghan pag mga talent ning bataan ni. Si James Torres, also known as Bite King. Musulod ta sa iyahang balay karon. Tara. Ayo. Ayo. Dada ba di? Dada mo ko diri nagulat. No, dili na to ipahalata ba nga script lang, scripted to siya ba nga. Atik-atik ko na. Atik-atik to sa deliver to. Nga entrada ka over na to karon si James Torres, also known as Bite King. Iyaha ta karong ipasulod sa ilahang mansion. Naa na ta dinhi karon sa isa ni siya sa mga kitchen. Kaya daghan siya kitchens. Kung asa siya ga-shoot siyang mga mini vlog, no. Naa na ta diri karon sa kitchen ni James. James, mao na imuhang diri ka galuto. Diri ko galuto kaya. No? Diri ko galuto sa hay. Oo. Pero kasagaran makita sa mga tao dito gyud sa sulod. Dito sa Pikas. Pikas. Kaning kung asa mi karon naata sa mura og visitors area ninyo nino, maragana diri gato nga bisita. By the way, ang tinuod pangalan ni Bite King si James Torres. James Torres. James agad. James Torres kana. Pilido Torres. Gani. Katay. Si James kuan ka 23 24 na ka. 24 ko This year. Happy timong birthday ba? May. May gani. Oh. Nakaregalo andam na daan. Dili mo kailangan regalo oy. Kadato ninyo. Dawat gihapon oy. Dawat gihapon. Grabe ka down to earth tawhan na. Nakita kami ganiha. Diba, artista yung kigdating, maulaw ko. Tawag, nagtapad ni Ron, di ba? Wala na, mura nag-uling inyong angkol. Grabe, kikahamis tawhan na. Pero, kani James, ang una gid napansin ako kay kanang hilig ni Moscaon, bay. Kani mo si James, mas nauna siya og kasikat sa TikTok. Munang gitawag ni mo imong kaugalingon as Bite King, kay most of the time, mga challenge sa imuhang mga fans sa TikTok, kaon kagingon ani nga color, di ba? Tama ba? Sa TikTok. Unsa man siya sa una pa lang hilig nagkakaon ba? Hilig. Una pa lang hilig medyo magluto ka. So luto gid mo gihiligan. Hilig jud magluto kay luto ko kanang murag kanang maganahan ko ba kay murag hilom ra kang palibot ni ana ba. So niabot ang time na pandemic, di nauso ang TikTok sa pandemic. Mao to kay wa mo kailain mo content, di mo kabalo mo sayaw, di mo kabalo mo kuan, di. Kaon ako nakita sa TikTok ba na katong tigkaon ka to. So mo to siya akong gi sundog-sundog. Ya nahitabo na nagkaon kog street food
ato nya, mora good street food. Mo to dito ni 1 million kasi Di viral? padayon ako. Mo ba? Nga naman to, James. Nga no sa tanaw nimo ni viral to nga video nga nagkaon-kaon nag street food. Tungod siguro sa akong ngipon daw. Kay gwapo yung mga ipon. Ambot lang, mas nindot mga ngipon sa kuha. Sa diya. Kasi mo okay, natural gani ko okay. Niagi naman nagdentista. Mga ganito, moto Ito, kay ano? Kung ako ra to nagkakaog street food, kisa lagi ganahan tanaw. Imuha man gud ang imuha mong image kibali kay very kuan giga ba kanang subitawagan na kanang boy next door o marag pinaana ang style nimo. Daw kita boy next door, silingan? Wapo guys personal. Oo, silingan ba kanang taor des kanto. Dili bitaw James. Ang imuhang personality gud ang nagdala. siguro. Mao gid na siya, mao gid na Mao gid siya. siguro. Katong imuhang the way ka mo. Kanang imong treatment sa imong pamangkin man to nimo no tong babae, di ba? Nya Laki to, laki. lalaki na ito. Laki to. Nasag buhok. Oh, tong imuhang pamangkin, imong kinahana imong lupot. Kung puguya jud ni tawana. Tungod day ato, by the way, restricted iyang Facebook. Di na ko usab. Na-restrict imong Facebook tungod ato nga video. Kira man at least warning ba? Warning. At least you learn your lesson siguro ba? Oh. Kaning imuhang pagluto gid James. Asa nimo ni natunan? Natunan gyud ako. Hilig mo magluto kung magpapagyud. Kato ni abot ang time na ano, wa gyud maluto so kay dugay mo tigtulog. Nagsugod ko og luto kay akong sarili kay wa may maluto nya. Hilig mo pugay kog kaon ba ya. Dito nagsugod og katuon kog luto, magluto ko sa sarili kay wa may maluto sa og ingana Kasi ang ka oras. first nimo nga naluto nga ma-remember nimo nga kaingon kag kani, kabalog yung maluto. Wan, manok na pagod. Pagod na. Gyud siya magluto, fried Pagod. chicken siya. Fried chicken ba niya? Pagod sa gawas niya, sulod gihilaw. Kabalo gyud gumuluto. Ikaon po na ko, ang good choice. Oo ba? Mo ta basta. Kung mga mini vlog nimo, ikaw gid usahay mamalingki sa imuhang gid luto. Mo po na ako sa ganahan ba. So dili gid ni siya for the content lang. Ikaw gid mo Kani atos sa kuha palingki. niya, kaning Facebook di man ni content sa kuha Murag Lingaw-lingaw na. lingaw lang. man dyan sa kuha. Oo, Kano oo, di ko gahimo na vlogger ko Ay, di yes, ko yes, yes, ko na ang ganahan ako na ipakita na sa tao kung unsa ang message na ko ba na bisan pag nakay kaya karon sa kalibutan ay di mo kailangan na maging Bitaw as ba? if ka ba na makig kompetensya ka na dapat social ko yung ana. Wow. Di marang okay ra bugayo No? Mo na isa pod sa gihigugma gid ka sa mga tao. Kay tungod ana kanang pagka-natural nimo. Mga tao sa mga single mom. Mga single. Nga na iba na. Sinsya na kayo sa mga bana na. Wa jud koy plano ha. Kaya gito ano. So kana, ikaw gid mismo nga gapamalingki. Ako gid. Karon kanang mamalingki ka, magpa-picture na nimo. Magmask naman ka. Dili ra kay ka mailhan. Maulo ko ba Oo, pa pictures ko ah. Oo ba? Maulo Wala ko pa na. ka naanad. Siguro kuan naanad man ko sa una sa TikTok. Ganahan ko ba? Karon kay daghan buyag ba? Daghan. Bisaya man ang god. Bisaya ba? Especially Nara man ko Bisaya, diri. grabe, oo. Ano? Maulaw jud ko. Maulaw na ko. Kabalo na ka James nga sikat na ka. Wa po ko gamayin. Wala ka gamay. Yes, tinood na dili ni sa kuan. About sa camera. Hindi ko gamayin ba? Wala Kaya pag lagi gumanog upload wala. Padayon ra man kog dula. Kung unsay gusto nako, mulakaw ko ana. Di na ko kuan tan-aw mo reply ko uban. Pero pag humana na kalimtan ako, sunod na pod. Pero unsa gid usually ang imuhang adlaw James kung di ka galuto na mention nimo ga dula ra ka sa computer games ana. Computer games ako, Computer laag. games ra ka. Mao Ahap gid ka galag. Sa Davao ra pod. Di? Mo abo tigag Davao day. So mo kuminom. Lagan gid. Di, every weekend lang. Kung may bakante. Ato kag Davao. Oo. Si Maris Racal taga-Tagum, di ba? O balong mo taga-Tagum. Kaila day sila. Kira ba isulti nako? Okay ra, Kaila mo, oh. Nga si Kita mo Maris. sa Facebook gyapon. Wa? Atang post, di ba? Kita ka. So si Maris, sa una pa mo kaila James or bago-bago ra? So una pa gid high school pa mi. High school pa mo kaila na gid mo. Unsa man katong wala pa siya nag-artista? Oh, wala pa gid. Chuy ano? Dugay pa ato eh. Si Maris, ari daw na siya gatambay. Oh, kanang Dili pa siya mag-gym. dili magtapok gid mi ana nila. Magtapok gid mi ana og kanang ate na Maris. Kami gyud upat maglaglaag gid mi. Every time uli na sila. Anyway, James, kani isa sa mga napansin sa tao sad, maski ako napansin ako nga tay datuwa ning tawhana. Oy, Grabe mo na nakuha niya. Ay, bay, kabalo man sa tinuod. Nato si video nga mangha siya pantat sa ilahang balay. Yabi na ko gigayaga, naa gid ay pantat. Kabalo mo unsa tong ginalangoy-langoyan sa mga pantat. Swimming pool dito sa una. Karon gibuhat nila
Kaya murag wa na sila giganahan silang swimming pool, nagtukod sila mao na ni kung asa mi karon. Nagtukod sila og kanang murag visitors area sa ilalom mo tong swimming pool bay ana sila diri. Dili oy. Sa Akong baga kaya ingana murag investment ba. Ano mo gasto kag swimming pool na way gamit-gamit, gastuhan nimo pa ianin lang nimo. Wa pa gasto. Bitaw ba? Kani wa man ni maintenance. Unya napos lang bagay. Napuslan bagay. Naay mga isda. Makaon pa ni mga ibuhi. No? Oh. You are a family of engineers yun. Businesswoman si mama nimo, si papa nimo engineer. Tulo sila ka buok lalaki, puro sa engineer. Si James, gaskwela pa si James karon dinhi sa Tagum sa St. Mary's ba? St. Mary's. Tapos civil engineering ang ginakuha ni James. Nganong nag-civil engineer pag ikani influence si mohang family, si mga utol, si mong papa or ano man eh? Murag kana po siguro. Na-influence yun. Okay, napalibutan mo kang ana ano trabaho gud. No? Pero na love gid nimo. Mo gid ingon nimo nga marag passion gid Ang eskwela, di kay ko ganahan sa eskwela. Tinood lang. Pero ang pagtrabaho sa pag-engineer, ganahan ko. Mo na tarong na storya. Okay. So kaniha diri na to matun-an gyud nga si James dili na niya full-time ang para sa mua nga full-time ang gid nga mga content creators no. Kay James wala lingaw-lingaw ra gid ning iya ha. Kay gaskwela pa taon ni bata. Gaskwela ka focus. Maayo na lang kay ang imuhang parents supportive ra sa imuhang pag content. Okay ra man sila. Okay ra sila. Kami tanan maigsuon bisag unsa ginabuhat namo, di man may ginapakialaman, di man may Oh, di. ginabawalan. Kung unsa gusto namo kanara. Upat mo ka buok. So mo na tong duha nimo ka brothers, parehas engineer, just like Duha mi ka lalaki, duha mo ka lalaki, duha ka babae, sorry. Ang isa engineer, si Papa engineer, ang duha engineer pud isa ka ate nimo. Ang isa nung kato engineer. Katong isa. Tapos ang isa business administration. James, kani daghan pug kaayo gusto nga makabalo, kay daghan jud nga buang sa imuha nga mga babae. Buang ay. No? Mga single mom, mga single. Ayaw lang ng mga mom. Hoy, kumuha! Yung mga mother mo. Yung mga bana, mga suko. Ang pangutana nila, James, single ba daw ka karon or nakay-uyab? Nakay-uyab karon. Nakay-uyab. Pila na mo katuig, James? 2 years. Oh, di ay. Taga Davao pa. Sa mo nang gisigi po kagatos. Oh, gani. Pero wala pa man kaingon nga sukad nga nag-vocal ka sa Facebook page nimo. Or unsa man did you intend to keep it private or Gusto ko private somehow. pero not necessarily nga murag sekreto. Oh, Mo nang karon yana willing ka nga musulti nga nakayuyab. So di ko ganahan ba na kuno di man kailangan in taon Bitaw. Okay. Pero public figure na maguga. Kanang imuhang kinahanglan nga dawaton pod nga. Mo gani usahay mag-away mina okay. Kani biya mga babae masuko biya dili may day ha. Mo biya nang rason sa mga uyab pero mag-away. Ano mo imay di nakilain no. Dili oy di man nga good. Mo na magpasabot ko siya ba na. Di ko ganahan ba ma-appeal ka na yung kabuang. Bitaw. Di man wala ang basher. Bitaw. Kahibalo ba mo nga si James? Talented kining tawhana right? Aside sa cooking, singer ning tawhana. Naani siya na-release nga kanta. Pinaasa mo lang ako. Naani siya gi-release nga kanta nga pinaasa mo lang ako. Pinaasa sa wala. Nganong nasulat man to nimo nga kanta, James? Wala, good. Di man sa broken hearted ka na panahon, kundi maging general kasi mong feelings sa uban ba? I-check ninyo sa Spotify, guys. Naagyapon sa Spotify. Wala na siya sa YouTube. Type lang ninyo James Torres or naagyapon sa Spotify. Ipaminaw ko ganing bantag. Isa po sa gusto na ko ipangutanan ni mo, James. Actually, napangutanan na ko ganiha sa imo. Kaning si James mo inspiring po ng iyahang body transformation. Isa una, diba? Dako, chubby boy, ano ba? Chubby kayo gusto na. Bunguton kayo gusto na. No? Ano bunguton? Amo, tabi nung nindot tanahon ba? Chubby na si James sa una, hantod nagpapayat. Kana sige ni mo kaon, dili ka manambo ka na. Di man kay fasting mo puna ko na. Kaning kung mag-vlog ko karon na adlaw, ang kaon lang nako kana lang vlog nako. Di na masundan. Isa pa kay di ka ginakaon mo sa vlog, 1 cup of rice ra man na. And then the whole day, gamay na lang or wala nagkikikaon. Wala na rice, kumbaga. Pero kani, skincare reveal daw. Wala di ko. Promise, dali kay ko nito bag na. Napa ba kay mga projects karon sa Manila ba? Buyag na daghan gyapon. Mo ba? So balik-balik kag Manila. Dili na ginadawat ang kaning kaning ikaw mo adto sa restaurant kun bagay nga ana. Ikaw ang mo adto sa event ana. Mo adto lang ko if ang project ako magbuot sa schedule ba. Pero kaning ana ko Manila,
automatic all expense ilaha gito. Usahay, ako ra po mo gasto sa airplane. Kay nga mahadlok mo ko kung unsa ilang i-book good. Kay na-trauma mo ko anang lahi na airline. Oh, pal ra mo gyud ko. Kay Pero refunded. Dili pod. Dili po. Kira na sa kuha ko. Basta malingaw ko na. Basta malingaw. Nara ko tuyo dito. Tayo. Dili lagi gino. Di ba kaning mahadlok ko ba kung mag-book sila sa Bupak niya dili nimo maanton kay mahadlok ko sa Bupak. Kaya na naman ko history sa Bupak good. Na sa una na plane crash good may ana. Landing. Ha? Oh, sa katong sa Davao ba? Wait lang katong nagkagobot sa airport sa Davao nga dili yun niya plane crash katong katong landing. Oh, landing nga wa nagkadimao. Nakaato. Mahadlok mo kumukuan pod mo ingon napal lang kay ingon pod social la pod mo. Bitaw. Well, ilahi gid ta. Mo to kung reason. Balag ako na expense ano eh. Mabawi ra po dyan sa talent fee nimo. Bawi ra man. Okay. Kanang moingon sila na promote ana. Mahadlok mo balibad ba kay mahadlok pud ko mag-content. Right. Kumbaga mahadlok ko mabalibad kay kaning amigo nako or kaning taga-tagom ra nagpatabang ana ba. Bitaw. Nya mahadlok pud ko mag-content kay basin moabot ang panahon ba kanang daghan na kayo mayana nya kanang magid saturate. Mas gusto mo ko na ako lang sa karan. Yes. Gusto ko na ako lang sa content kana ako lang sa ana. No? So puhon kung bakante na ta or kanang murag nanatay otok para ana na. Pwede na nimo. Ambot na diha. Sa pagkakaroon gina-enjoy lang sa gid nimo. Like what you said, kining imuhaman gay lingaw-lingaw ra man gid ni dili man ni for anything. Niundang kog TikTok sa una tungod pud ana na particular reason ba. Kanang daghag mo pa-promote. Brand deals. Kay nahimo na magud siyang trabaho sa kuha. No? Oh. Nawala na tong passion. Nawala na gid to. Panahon na nako sa FYE sa ano ba? Sa Kumu. Under mo ko dira. Nako show ako tungod ato ni undang ko sa ano, sa tanan social media. Na burn out jud ko kay suguon naman ko gingani ana mura na ko nanarbaho kay yes naga-content mo ko para sa akong sarili lang ug sa mga tao na ganahan sa kuha yan ba. So that being said by unsay ma-advise nimo sa mga tao nga sugod-sugod og contents ikaw dugi-dugi naman jud ka sa TikTok ka nagsugod nya karon isa gid ka sa mga ginatingala karon sa Facebook by sa mga Bisaya especially sa mga kabisayaan. Nya daghan gyud mga content creators nga aspiring nga gatan-aw ani. Unsay ma-advise nimo sa ilaha James? Advice lang nako no kanang in a way ba na kanang pag-vlog dili nimo siya himuon og imong kinabuhi gyud ba? No. Dili ko nagaingon namagoy naga-urban vlog para sa mo kaya na. Kanang mo na imong work ba? Yeah. Pero dili ka na akong meaning sa kuan kaning ayo na himong kinabuhi. Kumbaga ayo na himuang ayo na ituyok imong kalibutan diha ba? Sa social media. Sa social media sa pag-vlog kay daghan pa jud ma-enjoy na kanang muski galubilo kasi mga amigo. Moabot ang kanang mga adlaw na dili lang sa nimo na vlogger ka. Ingana ba? Kay usahay magud kung center na to ang pag-vlog sa ato ang sa life na to ba kay murag lahi naman kay murag superficial na so tama gyud ka. Mao jud na akong superficial na gid kaayo nga kana bitang murag usahay di ko ganahan tawagon nga vlogger. Lagi. Especially kanang word nga influencer, hate kinako na. Or content creator, pero well, technically content creator man ang mga tawag yun sa mag-create og content sa social media. But dili ko ganahan nga tawagon ana kay ako amang god murag this is nanamong gug show kibali ba ang lailahi gyud hugot ang mga content creators. Mubalik ta kay James, makabalik pug ko sa giunsa nako pagsugod nga kato it was not about money. Di ito kwarta bay. Wag gyud pakialam, wag gyud kabalong ha. Pwede day makakwarta. Ang ako lang gyud ato is lingaw kanang malingaw ka. Mao na akong ginaingon. No? Pag ingon ako na ayo center yung imong sarili sa pag-vlog kay katong nagsugod ka lingaw biya kaayo na walay kwarta pa. Yes. Kunya nganong nagkakwarta halos habang nagkakwarta ka sa Facebook, di naman ka malingaw. Ano ba? Mao gyud. Pero nako kapansin day James, narabi nagsulti si mga kanawng ni Mus J Manalo bay. Daghan oy, atay. Okay, lakin sana. Karon pag ko kapansin kay sige kog tan-aw nimo kuya, kuno mo jud kanaw J Manalo. Kinsa man na siya? Napangita gusto ko good. Kuha na siya mga 90s na mga tang-a na sila mga 90s. Actor. Lawg na. Sinyakis ko ginagnaw. Sinyakis na. G Manalo. Pero kani James last na lang gi James.
Unsa man po imong makasulti sa persona sa uban nga makadawat pud ba kag mga comments or nga kuan nga marag kanang hayahay man ka kay dato inyong family and all marag mga ingonana. Unsa ni sa imo habay like how do you take sa mga ingon ani nga So far, pasalamat ko sa akong mga badiw. Wala pa mo kakana na. wala ingonana? Pero kung tahay, may hana, kanang wala. Di po na ko sila mabasol kung nagsakit sila sa mga kaon ni hana. Kaya maluoy mo po ko sila. Ha? Pero ang imuha is gusto gini mo ma-establish on your own sa gitna. Sa akong pangalan, gusto jud ko good. Karon natubag na ang mga pangutana ninyo, toothpaste reveal daw. Kung unsay toothpaste na sa balay, mao ra po na gamiton. Colgate Sigara, close Colgate. up. Ana. Colgate gid. Pero unsay sikreto para gwapo ang ipon? Oo, jud ko sekreto sa tanan. Mo, toothbrush agad. Toothbrush jud ko ana. Salamat kay Bay. Salamat kayo kay misulod yung ka sa nidungag ka sa mga Bisaya creators nga gahatag og lingaw sa mga Bisaya sa Facebook Bay. James, unsay imuhang gusto isulti sa imuhang mga avid gyud nga supporters sa Facebook ug sa So TikTok? gusto no sa sulti sa inyo ana. Salamat kayo kay bisag bag-o pa kayo mi diri sa ako sa diri sa Facebook. Wala jud ko hate bay na nadawat sa inyo ha. Mo nang kaysa bagay isa man pud mo sa nagapalipay sa ko. Padayon ako ni para sa inyo ha. Nice. Mao jud akong gusto na kanang wala YouTube dili na daw. script. YouTube na daw bay. YouTube pohon. Pohon pag makabakante na taga may mga badi. Salamat kayo. May kaso kaya. James Torres, Bite King, wala ko'y masulde. Padayon lang yun sa kamayo ni Mabay. Padayon sa pagiging totoo. Sa matinod-an nun sa imo mga content. Yes, salamat, sir. salamat kay James. Salamat po kayo. Salamat kay James. Pili na mo. Ah, House tour gamay. pwede kayo. So, may na lang kay nisagot ang iyang parents, no? Mo na itong sa imong sister. Hello, ma'am. Mapakita ka, ma'am. Kajot, mama. Tapos, dere, i-blur lang na to ang mga plate numbers. Asa tayo mo sakyanan dere, James? Nasa gawas. Nasa gawas. Ang isakyanan nga gihatag sa imong parents, isa ra ka buhok. Gipalit na ko to kuya ba? Imo agi dito. Di mo ko ganahan ng ano ba? Di ko Tanawa? ganahan mag ano? Di ko ganahan magsalig ba? Bawa? So, imo atong sariling investment. Oh, pero gipalit na ko to siya sa akong papa gihapon. Asi mo ang papa. Kano sa lang nimo to gipalit, James? Last year. Last year lang, Kaya panipon ko gamay. no? Tungod sa contents. Dili. Lahi. Mga secret mga ano. Nakay mga negosyong ginagmay. Ginagmay lang kayo. Grabe, no? Ibutang na lang na to nga ginagmay. Ginagmay. Grabe, no? Di siya ingon na negosyo. Investment. Kumbaga, dili siya negosyo. Lahi siya. Mo ba? Suya, dili. Sa man ni siya? Di na nagdruga o iba. O sa ganini siya ba? Basta kanang ano, kinang ipon ako. Ipon. Oh. Stocks. Ana? Somehow yan na. Similar. Similar. Na similar. Maka-proud. So, di na to makita, no? Na si James ba, maski dato, gid sila. Kapaningkamot siya siyang kaugalingon. Langan kay di man may ginatagaan re kaayo. Di man may ginaanad og ano. So gina-train gid mo sa inyong parents nga dili pwede basta-basta nga kung say ganahan ninyo makuha yan na ba? ninyo. You have to work on what you really Di want. may ano. Mo na pinaka tinuod. first na ko na proud kay ko na kay. Dream po gay na ako ng Land Cruiser. Gani. Mo gini pa ko ita sa kinay Land Cruiser. Di mo liko na kita ganiha kay magpabunggo na lang ko kina. Ulo mo dito focus basakan ding. Nagsunod mo Land Cruiser. So nanata dire sa ilahang balay. Dako kay ilang mansion guys. Bako, eh. Grabe gid. Okay, nag-board ako dire, sir. No? Ang kauban nimo, ikaw na lang og imong parents. Kay wala naman tayo mga igsoon. Nanata karon sa sulod sa balay sa inyong idol nga si Bite King na May pa siya naka-vlog ako, wa. No? Sa chit-chat ra na ninyo makita ang house tour, no, ang Bite King's Mansion. Dili man Dili. So ang Bite King's Mansion, diri ra gyud na ninyo makita sa chit-chat bay sa programa sa mga Bisaya. Wala siya kabuhatan ng content niya. Ako'y nagbuot-buot. Napugo siya. Pugos. Ano kung man? Pakita ninyo yung balayo dili. Sigat siya. Wa siya choice. Sa tara, ato na nato, ila-ilahon na nato ang inyong idol, si James Torres, also known as Bite King. Mapakita po niya sa toa kung asa siya galuto, asa siya gakaon, asa siya gatambay. Diri na sa mga programa, diri na sa programa sa mga Bisaya. Chit-chat, ato ni. So, kani mo nitong imuhang kuan, James, diri ka galuto usahay. Dire ko galuto. Pero dili nitong marag main. Kato makita sa video center, pero may ganun mo. dili. Sige tawagan ni center. Sige tawagan ni. Ha? Naitawagan ni Center Island? Oh, Center Island nga kitchen.
Ganahan ko dire kay grill ba? Dre. Maka-grill ka dire ah. Social. Ate-ate ka, nindot ka pang uling nga na mga Social dire. kayo. Kung saan mo na pagsulod sa uling nga ni James? Na diha. Ha? Kuhaw na ni. Ako naman. Ditso na na. Amo na siya? Ha. Ang kaatay. I-on lang natin mo dire oh. Mura magsisig sa sulod. Bay, ano sa man, bay? Dili ni siya Bato na siya, mga bato. Bato rin gina ni siya, no? Ang kalayo, gikan sa ilalom. kani. Okay, lahi lagi ni ano? Sa mga ay, pay tabi ko. Uy, kataw, kuyo ilang katabang kinakagaon. Da. Nakagawan para si Muha siguro to andaman siguro Ako, ato ba. nakatapay tayo siyang katabang nila, oh. Nakatay, mura mag-awa, di ba? Gipangandaman ka na. Naka-cocktail dress. Pero kadyo lang, James. Kanina, daghan kayo silang pundo ng mga alak dari. Mga wine. So, ang mga bisita ninyo, James, saan na, papiliunan nyo, ikaw ang mupili. Si Papa ni mo Pwede rin po mupili. sila siguro. Sila rin Mo, pa silang kinabuhi. Oy. Napa diri ba eh? Patawar, libot ako diri dong. Nay kinarton nga alak diha. Tanawa. Palahubog gid ko. Kaya inom ba? Mo nang ilaha diri man nung tami mag-chit-chat ni James ganiha oh. Nya maulaw ang gusto ng sopa gud kay feeling ko malumos ko ka. Malumos ko sa social. Batuhan na rin, class A na. Ha, jabal right. Tapos kani diri mo nitong diri tong nagkuha si James. Ang pantat. Tama Yeah, ba ang pantat. James? Mo na sa ilalom. Mo nitong swimming pool sa una James. Diri So, to. gawas? Gawas. So, diri ga kuha og pantat si. Dira oh. Abi na ko gatik-atik na to bay. Daghan tog pantat Sinagi ni pantat diri. Ano pantat diha oy? Unsa ni diri James? Akong gym. Ano yung gym? Pwede mo ni mo matur sa imong gym bay. Pwede kayo ba sinuhugaw ni ba? O ba ako nangandam si Muha? Kira na eh. Uni. Yo. Ato sa ni ko ano na. Tanawar ko ng gym nila na gihapoy alak. Puno kay alak na. Tanay treadmill. Nya na. Unya ihatag na ko tong treadmill si Muha. Huy, seryoso gyud ka? Himangat na si Oh, to gamit gud. Regalo ko. Naulaw ko. Imbis ako yung regalo kay James. Yung regalo sa kuha bay. Atay ba, di ginawa na yung makalimdan. Amigo na ta. Amigo na ta. Ilaw gawa ay. Cute lang. Wala, pakita mo sa tour. So kani, naapo dyan mga dumbbells niya. Dumbbells. Diri. Tapos nasa dyan dito'y niya ni diri yung pasingot. Nganan nila ba? Diri ta sa... Masa ba ni James? Siara na diha. Siara na. Siya na ni diri. Mo ni ang muraog balay gid nila James. Na diri. Kani lang ginaano sa video kay. Diri lang ang makita Nindot sa mo video. kay accent ba? Actually. Tapos, usually, gakaon ka diri. Dito ko kana. Kani. Makita ko na bay. Di ako gakaon gud. So, mo ni nga table, Kana kani nga table gid. iconic table na. Kabalo kan sa tripod nako dire. Kana. Kani, Ginapatong. mo ni mo ginagamit nga tripod? Ginapatong ra ng cellphone ako diha. Ana ra. Pana. Sa tissue man na. Chuya kayo, uy. Di ba? Chuya kayo, no? Diri ka malingkod, kaon-kaon ka. Oh. Muna na yung video. Mo na dire ra ko maglingkod. Dira lagi yun, no? Kita man na. So, diri usahay, nagkakaon mo, diri, James? Dire mi gahanda. Pag na yung mga gathering. Basta na gathering. Diri, Dire mi gahanda kay mapuno man ang sulod. video okay po mo ba? Oh, dire ah. Chuya kayo, no? Nya ka na dito, basta daghan kayo Mga bisita oh. Kato, James, unsa man to? Unsa man tong naa dito? Chapel. Chapel. Oh. Happy dito mo dito. Just noon man ako mamagod. Ikaw ba? Gamay. Just na. To ko Ginoo oy. Just noon ko oy. Atik ra ito. Kaning sa inyohang mga plants, no? Isa ni sa mga na-appreciate nako. Kinsay hilig og plants sa inyo ha, James? Si Papa man ata halos anay tanan. Chuy Sila mga kayo. So, kabalo na mo, ha? Kabalo na mo. Chuya silang chapel. Chuya, no? Nasa ikaw galing ang chapel, bay. Usahay mo ato ko dire. Seryoso, bitaw? Oh. Nagay times nga mo ampo dali. Usahay kung nay tuyo. Dili Lord, sorry Lord. Like, unsa man imong mga ginapa? Unsa pa may ginapangayon mas Ginoo bay? Kanang kalipay good. No? Ana ba Sabi, kanang no? dili kay ka kuan sa sistema ba, makaon. No? Gusto ka adto ta sa kitchen ta. Sige, ito si imong kitchen yun kung asa ka galuto. So, diri, James, pila ka bok ang inyong tao, James? Ano ata na sila? Dire siguro ta sulod ay. Dire ko gagawas kana sa vlog. Muna ilang basketball court diri. Taon na niya.
nanata karon sa ilang balay gyud. There ta. Nanata diri karon sa kitchen gyud. Kita na ginawa ako ano, chit-chat. Naro. Dire ko galuto. No? Sa chit-chat lang ninyo makita ni. Diri galuto inyong Bite King. May nakakay video sa tour ba ako? No, ikaw wala, no? So diri gyud ka galuto, James. Dire ko galuto. Diri po gauna nga nakatuon dili pod. Dili oy, dugay na. Dugay na gyud. Pikas balay pa. Kaya ako coffee maker, dagan pangutana pero barista jud ba ako. Amo, Barista mo ko. Asa mo ka nagtuon sa una, James? Sa Davao gihapon. Asa? Sa Paramount. Nagbarista class Asa nga ko rin Paramount to, ba? isa. Katong sa Star Hotel kanang magklase ba? Yes, nakakapil. Ang bugiro ra kay pag-ingon ba barista man ko. Nakakapil. Actually kani kay himono or business po. So mag-coffee shop ka. Pon. Sa Pantukan. Anong Pantukan man ba? Naman dito ang beach ang mama ba? So namoy beach resort dito. Oh pero dubot nga na og cafe. Gusto po kong magnegosyo lagi og Mo ba? cafe. So ang inyong beach resort sa Pantukan exist operational. SeaWorld. Oasis. Kanta na kada. Pasiganahan sa ka mang-invite dito. Bisa ka adto dito, uy. Pare ka adto dito. Ilari ng SeaWorld uy. Ayun pag now we know, ha? Kabalo ba ang mga followers nimo nga inyo ng SeaWorld? Sa chit-chat lang na ninyo nabalaan. Ya ilahan ng SeaWorld sa Pantok. Basig na pa ko kailangan mabalaan, James. Na ba? Wala na mo na to. Outcome na lang. Mo na to. Pwede na to makita inyong rough bite. Bot kasi sulod ani. Tinunguha ko. Kaya, sa ko giniyang mama ba? O siya tawag niya si mong mama, James? Mami, mama. Mama. Gubot kay na kong rep. Uy, ang rep na mo. Pero ikaw na lang man diri nga sa inyong balay gabuot, di ba? Halos. So ikaw gabuot sa sulod ani or imong mama? Dili. Sila. Diri ang mga frozen goods. Hugaw kay ni ba? Awa unsa kadagan ang frozen, di ba? Awar. Grabe pakanon ninyo ang idol. Sura badi, hadlok agatomon badi. Tapos diri unsa man diri sa gawas, James? Diha ang mga kwarto sa katabang og dirty kitchen. Mas gwapo pa ang balay sa ilahang katabang kaysa sa among balay. Pa sure dai. Mo ning inyohang unsa man diri, James? Pero mga baso. Collections si mama. Collection niya. Mga baso sa ilalom. Diri lang ta diri. Sa taas ang kwarto mo. Mo ning hagdanan ni James oh. Mahalok ka mo lahos diha. Malum kasi kasapan gusto mong irmat eh. Okay ra kay mama. Wala dako apa diri. Kajut lang, ha? Diri natong naman sa dagay sa fish pond diri. Nasa lake pond diri sa koi pond. Tan-awar gani lang. Tan-away lang, oh. Sabi niya. Ano ka? Usa man diri mo gatambay, nagatambay pa mo diri. May gatambay diri ah. Nada koy gift oh. Pagkaon. Sure mo diri. Uy, mo to. Wato daw siya dire. Sige. Mo ba? Sige siya. Mas katong Biko? Na, tilaway to kay lami kayo. Mo ba? Pwede na mo makita kung unsa ni mo paglakaw kayo. Kasi mulakaw mo sakar mo kung good. Ingana ba? Mo ba? Mara good. Ana lang. Unsa man ni diri, James? Theater room. Pwede mo tanaw. Oh. Kanang TV ba? Ang ganahan ako tambayan diri gyud. Diri. But kalat pa kay ni. Kay napay Bago pa magugi kasalong ate sa mga regalo niya ba? Kinsa si Ish? Si Michelle ang pangalan. Tong Michelle. isa no kate. Sa mo regalo ni. Mga giregalo sa iya. So wala ilang theater room, chuya ka, you know. So diri kay usually gatambay. Ug sa bilyaran dito sa gawas. Recreational area. Muna ilang billiard hall. So, grabe di ba? Nasa specific area kung asa sila pa dito. Diri gid mo gatambay, James. Pag Kanang magkuan me. chill. After shot ba? Dula-dula. Dire oh. me. Gaan. After inom. Amigo sa imong papa si Manny? Igsoon niya. Ha? Igsoon niya. Pagsuro. Ang igsoon niya ba? Ni Manny. Okay. Abi na kog igsoon. Tingala ko ha, igsoon si imong papa si Manny. Dili. Ay, igsoon ni Manny, may amigo siya. Kumbaga lang good. Kaning marag friends of friends, mga na ba? Old house ninyo, mo na tong si mong utol gipuyan. Mga na to. Ang katong isa ba? Man to siya. Kinsa? Naglahi gito siya. Si Imate. Dira ata to ibutang yang balay. Diri. Last week pa man. Di bago lagi di.
Diha sa Mo tong sa picture nimo. Diha gid mi sauna kayo niya. Kani kini wala pa gid ni. Ako naman goy nakaabot og ingana na balay. Balay. Sila ate ingana man nilang naabtan na balay o kanang kahoy-kahoy. Ha? Tinuod na ba? Nagpuyo may diri gihapon sa Cristo Rey pero dito sa likod. Gamay kay na balay gid. Ako ra ang nakaabot og ingana sa among maigsuon. 6 months mo gyud panganak diha na ko. Humble beginning gid sa airpot nimo. Di gyud ko ano rag story chess gyud siguro. Pero sa ilaha ka ng mga magsuo nila na si airpot, tanan sila professional or sa airpot mo nag-engineer. Akong papa engineer lang. Siyang papa lang Pagka itong engineer. isuon niya. Ito rin mong gipakaw sa mong lubot. Ano to ito ah? Kasi nga lang to, James. Zach. Zach? Picture ta, ma'am. Nice to meet you, ma'am. Kapag is ma'am mo eh. Maubaw ko ni mo, mama ay. So muna yung basketball nila, James, ba? Dire ka pasingot si James. Pero mas pilihan daw niya sa barangay nga, James. Ganda dito kaya tao. Gabi, no, pila ka booking yung sakyanan, James? Kabalo eh. Iro na ko na, mga husky. Mo ni? Katangin ninyo na content. Bago ako nagpalit og manok, ako ang gipaadto sa farm. Seryoso ba? Gigan Vietnam na manok ba? So i-content na nimo. Content na ko. Kani? Next week. Kani, nadatay atangan na. Tuwara. Atangan na to ni nga content, ha? Kay nipalit daw siya og manok nga pula. Pangalan si Husky? Jacob, Conan, og si ano? Toby. Yawag mga nao. Yan. Pero imuha nang gina. Mo po na ako pagkawasasay. hilig sa una. Wala pa ako ga-vlog. Taga-dog show man ko. Oh, di ay. Taga-dog show. Grabe, no? Kani, mo ninyong coaster. Inyo, ni? Oh. So, sa ni James, ginagamit ninyo ni pag Family trip. family trip. Asa mo usually god to, James? Dili kay mega. Wala na mo galaga, yo? Davao ra ana. Amo, ha? Mga on lang. So, mo ni magtibok pamilya mo? Kana. Ilang coaster? Mag-ato lang sila sa Quad Bay, sa Davao, manghaon, coaster sila. Si story din na sa ito sa Lod. Sabaw mo sa kotse or puro ra mo cellphone? Hilomon kami sa kotse. Hilom kami na pamilya oy. No? Dari oy. 1 hectare ni no. Sobra. Apil pa. Per- Ay, diri James, kakinsa mo ni diri? Sa lola nako na. Sa lola ni mo. Compound ni gidayin mo no. Compound. So, dito lang tama na nga to ang tour kay respeto na to ang privacy ni James. Kaya ang iyang room, iyahan na gid na. Dili po Kita ko mga notes dito lang Gani, kayo. no, makita na dito nagkatag ang mga show. Na-happy ka ba? Salamat kay ba? Very ina sila yung orchids. O kakis may nagakolek ni James. Si Papa man ata. Papagya po nimo. O ha, kabalo na mo. Ang mga tao ganing hilig og plants, gwapo gina. Anong treadmill mo ba? Oh. man? Seryoso. Wait, seryoso gid ito. Seryoso ba to, James? Sige lang mo, James. Dawat na ginako to, James. Kisa ipalsa na to. Lan. Si Connie treadmill oh, sa pick up. Chit-chat at Tony, programa para sa tanang Bisaya.